1, 2, 3, Sana 4, all. 5, 6, 7. Kano ko ah, pag Sortihan pa na ako sa kong bana gid. Ay, sus. Ay, karon pa ko kasugat og walay trabaho, naara sa balay, pero makahatag man gihapon ako og cash. Makahatag gyud sa akong panginahanglan nun. Bili pa siya ani. Ay, asa na karon si Sariyo ay? Busy na po siguro to nangitag kwarta. Di man na siya mosulti kung asa na siya mangrakit. Uy, ako ya di lang sa kumutanag asa mangrakit kay basin niya masakit siya. Ang importante nga naa siya itunol nako nga cash. Karong Pasko puhon, takon daghan siya mahanda sa lamisa niya. Plus pa, makapariban pa ko. Sana Sus, all. sana all na lang gid. Kalindot na malag pag permanente in ani, no? Wa joy gubot. Ang asawa nga daghang kwarta, permanente happy, di jud ka na og pangaway sa bana. Eh, sus, Makapamaypay pa. Ang lab. Diri na lang ko kutob ihatod ha. Kay Ano naman, love? eh, mauwaw man ko kuno mo didto padayon sa mong balay kay kanang hugaw kay mong balay. Nya kanang basta katag diri, katag didto, ay taes iring didto, taes iro di ato pikas. Nya taes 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 tao didto, bata didto, daghan ang bata didto sa mua. Nya mo nang mauwaw jud kay kuno mo kay mong beauty oh. Dili intaw na pang kanang pang kanang kuan ba kanang kalat-kalat dag maayo ba. Mauwaw ko nimo kasi inyo ha. Pating limpyo ha inyo ha. Na, love. Diamond inyong tiles. Love, uminaw ko na ako, love. Ako, love, huwag mo ko magmaya na namang hugaw, love. Basta ako, alam, ipaila-ila ko nimo sa imong ginikanan ba. Maura dyan na ako hangyo, love ba. Sige na, love. Ako- Ganun, gyud kung moadto sa inyo, love. Sige, love ba. Kaluoy ko sa saging man. Tadi lang ko ana labo, dugay naman kay na mga to sang adlaw pa man kinaan mo saging nya kanang sunod na lang, lab, uy. Pwede sunod na lang. Ayun, love, sunod, love. Eh, sige lang, sunod. Tagalog, sunod, sunod. Ay, kuan lab oh. So Love, tatanong ko ba doon sa inyo, love? Eh, ganun, dyan ko makaila sa imong mama, papa, or napakaigsuon. Tanan ba sa mga love? Hmm? Mga dyan akong kuwan, love. Dili pwede nga sunod na lang, lab, sunod sunod are na lang nimo. Sige lang, Sige mga bali nag-inusara ra bitaw ka sa akong heart bitan unsa Sana man siya uy. Naging sorry naman dahil ko, love. Sige na, labay. Pailay na ako sa imong ginikanan, love. Mawa palagi ko. Ah, ani, ani. Kuan lang kana gusto ko ka karon. Oh no. Kuan lang kanang paabutan lang ko diri ha kay kanang manglimpyo sa ko sa mua para pag nag-abot nimo didto limpyo na kayo dito ha kay siguro siguro jud ko ron pagkahugawa ra sa mua jud ha. Ay, tabangan, tika, Di, love. ayo, di, Uy, ayo, uy, dili, ka. dili, dili, diri lang ka. Balikon, di ka diri. Dili, huwata ko diri. I'll be back. Ako rin malimpyo, di ka pwede malimpyo. Kay kining beautyha, dili na dapat malimpyo. Ako ra ang dapat mo, ha. Malimpyo dito, ha. Prinsesa, biya, tika. Ha? Sana Balik ka, all. Oh, balik ka dito, ha. Ha, sige, ha. Bye-bye, ha. Huwata ko diri, ha. Sige. Balik ako, ha? Balikon, giti ka. Antay ka. Natural. Yung sab, ka. Ha, ha. Bye-bye, ha. Balikon, di ka. Oh, sige. Taguan tani, eh, safety tani. Kay sus, lisod ng panahon ron daghan na ba kay mga hilabtanog kamot. May nang safety na diha. Ay, sugani po ni Cesar na uli oy. Love. Love. Di sa kagikan. Ika nang, kuan ha, kanang, di na ako gilakaw dito niya kanang, wala kay buhaton, no? Oh, wala. Mana, ako nang gibuhatanan. Relax na ron ako. Ano man? Kanang Ako'y i-briefing nimo ba? Unsa man, unsa man, unsa man makakwarta ta na. Dugay ra man ta ka kwarta. Ah, oh, Nya, additional, kinahanglan na yung additional. additional ni. Mo kanang ako ang hangyo ra nako nimo. Unsa man? Mutago lang ka. Mutago ko? Ano man? Di kanang basta sunod na lang jud ako. Kay kanang dapat jud ni mong sundon akong gibuhat. Kay mo ari si Gisa ron. Jisa, unang wala si Jisa, unsa man labot ako ni Jisa, mo ko kaila ana. Kaya niya kabalik, uy. Paso na na ako, eh. Mao gani kinahanglan lang kamo tago gani kay mo ari siya. Ngano pataguon man ko nimo nga wa man ko saan ang Jisa, wa kaila ang Jisa, kinsa na siya. Tago lagi kinahanglan nun jud kayo jud mo tago jud ka dapat jud. Ngano man jud Di ba? na si Gisa. Basta basta i-explain na nako kuan ang basta. Basta basta na motago lang jud ko. O tago la jud ka kay di ka mo tago murag. Singko gyud ang Sure kang motago, Kamunggay, ani. motago jud ko. Mo tago lagi ka kapila man tawag ka panganak. Oy, unsa man tawag ka kay manglimpyo ko limpyo ni limpyo ka diha. Oh, Sige, po, Pagka sige, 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 motago ko dari. taon. Eh, unsa man na nimo na si Jisa? Kaya mo kong pataguon, uy, asawa man ko nimo. Unsa na nimo? Kuha na uyab. Uyab? O uyab ra man ka nimo kada ako man ang asawa, ngano ako ipataguon nimo? Dapat siya ang mutago kay kung ako nang mabugnuan, Ikaw mo motago kaya balikon to nako didto. ngano imo man jud kong pataguon nga imo pa man na siyang balikon, di ko mutago ngano man gyud ha? Ambi ng kwarta bi. Ngano man na uy, imo na ning gihatag na po ako ana ni. Patay, Jinsa. Tago ba, tago ba? Sir, Uy, eh. Ang lagi ko diri inyo ha kay mangutana ko dito unahan. Ni ari man ka uy nga ingnan ingnan ti ka nga kanang balik balik lang mo balik ra ko didto. Ha? Balik, pwede dugaya. Lingkod lingkod. Di, ah, nadugay-dugay kay kay tanawa wa pang bari kon maglimpyo ingnan ti ka man mauwaw ko nimo diri ari ka kay kanang perting mugawa mo. Ikaw, di Ah. ka dapat mauwaw kay love kiti kagot. Nya, ug hugaw pa na ninyo din ha katag-katag dira. Alin di wala to di, di ko mabala ka kay. Ako Naara ko din ako meeting. ako ray mo limpyo lagi ana. Ay ayaw kita duha pwede naman ikaw kung limpyo sa kaya. Dili lang to mitas na si tao ba way tao. Ay, Tao. Nay tao diri. Hi. Sana. Imong ate. Adi di di. Ay manghod. Ay ay ay. Ay day. Eh, ako ayaan. Konti. Ah, sige, iya. Tiya. Ay ay ante. Ano yan ko ni? Ila ila, akong tiya day. Tiya, di kon tiya. Jesus. Tiya Manili Manilina. Kagwapa Asa si mama si papa? Oh, hi hilakaw. Ah, wala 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 diri ako ang maguwang. Wala diri ning ning lakaw bitaw ning lakaw. Ate, ay, tara, ante, pwede ka mo gawas lang ta, sa ante kami sa duha diri ante ba? Kay magjujug aa sa mit ante. Ako mo gawas? Oh, okay ra. Ako mo gawas? Oh no. Oo din no. Ay, ay di mas maayo pa kamo ang mula ka adto mo sa bugnaw grabe kay hugo kay tiwaso sa nako naglimpyo diri day ha kay kay ba pinangga ba kay ko ni ako ang pag umangkon ba ya ang basta wala yang mama ako ang in charge diri sa Ay, Ayun ante, nga oh, pala. pwede hangyo lang to ante ba? Kami lang diri ante. Uy, Am- sige amor, na ka lang. adto- Sa lang ka adto- oras ante ba? Ay, Sudan sa balay. Adto lang mo sa sud, bi. Adto mo sa sud. Oh, adto mo sa sud. balay. Oh. Maabot imong mama papa pa ila ko ha. Oo, pa ila ila tika. Ah, nagagwarda man doon ko. Pagkaara pa sa kwarta ay maniman. Ah, ang tao man din ni Sergio ang iyag. Puna ng kwarta. Mawalan juga Sergio kay mao man kani mo papulyapon ko ah. Papulyapon ko. 3 rounds kani nyo. Kaya 4 rounds yun ako. Kaya na pa ako kay ako imong asawa.